Maayong adlaw mga ka-travelers, no. Labi na gyud sa to ang mga kaigsuunan nga wala pa nato makita og nakita na nato. Atong isgutan dinhi sa Japan mga ka-travelers sa karon nga panahon, sa karon nga adlaw. Nindot ang panahon og ang mga trabaho mga ka-travelers normal lang, walay problema. Ang mga tao, ang mga kumpanya normal lang, walay problema. Wala pa nila gibati diri sa moang lugar ang gitawag nila og kanang coronavirus. Murag wala pa gibati mga ka-travelers, basta panahon sa ating trabaho Lunes to Bernes. wala pa mga ingon nga mga kanang murag kuan jud kayo ba, kanang murag nagratol na sila, wala pa. Murag panik lang atong niaging kuan bulan atong parte atong toilet, pero sa karon murag wala na mga ka-travelers. So ang panahon karon diri sa Japan normal, ang mga tao diri normal, wala problema, wala na sila mapanik mga ka-travelers parte ng mga coronavirus. Kay murag ang mga kumpanya diri sa pagkakaroon diri sa muang lugar lang naay trabaho. Og sukat-sukat sa akong pagtrabaho diri sa ako ang kumpanya, murag wala pa mi niagi og gingnan mi nga kanang pag-stop sa kay ana, wala pa mga ka-travelers. So atong iskutan karon ang mga bulawanon natong kinabuhi. Pinaka-importante lang sa itong kinabuhi mga ka-travelers nga bisag asa ta malipayon gyud ta. Tod ang kalibutan dili na masabtan tungod kay mura og nanapod tay mga kadlok pud ba. Normal na mga ka-travelers kay di basta-basta nang gitawag nila og original coronavirus. Sa unang panahon mga ka-travelers kanang mga corona gud kinaatangan mo na siya. Murag grabe yun na siya ba, murag bililhon kaya na nga kuha ng corona kay lima na mga Miss Universe na mga pageant na mo na pinaka the best nga corona. Pero karon mga ka-travelers murag nagikadluka na ng corona kay murag virus na yun na karon ba. Sa unang panahon mga ka-travelers, pag gikan ka sa abroad, gikan ka sa San Francisco, Los Angeles, Florida, Atlanta, Chicago, Washington, Cuba, no? Kuwait, Dubai, sa England, sa Hong Kong, sa China, or asa kadapit ka lugar, sa Japan, sa Mexico, or asa dapit nga mga lugar nga mga atong makita, Switzerland, no? Atlanta dito, no? Murag kuan punta, murag kanang dili bodingon nga sikat, murag ilatog ito sa pinigulig Pilipinas nga kanisa gikan sa abroad na. Pero karon mga travelers murag nabali, murag gikan ka sa gawas, murag kadlukan ni kay naanay coronavirus. Mo na ang bali po, no. Ato lang isgutan gamay kini mga bulawanon nato nga mga pangunahuna sa matag adlaw nga pinaka-importante gyud sa tao nga kalipay gyud siya nga kanang murag importante gyud sa tao nga kanang murag nagyud gani kay kalipay sa matag adlaw. Kay kung magtrabaho ka puno ka sa kagulanan, murag ang imong kasing-kasing uga, murag ang imong kasing-kasing ba mura og dunot gyud sa kanang kinahilawman ba nga murag wala gyud gani pulos ang imong kasing-kasing kung dili ka malipayon. Kini kung mga abroad mga ka-travelers, kini mga OFW, ang ilang kalipay ra gyud ani kanilang mga anak nasa gawas, nasa Pilipinas. Kung nag-uban man sila dinhi sa gawas, malipayon sila. Ana ang mga sistema ka-travelers, mga malipay silang mga pamilya sa Pilipinas kana didto nga murag gyud ang kalipay sa mga OFW sa tinuod lang. Kalipay nila nga makatawag sa matag minuto, sa matag oras, napayuban nga kanang murag ang uban na missing na pud nga mga OFW ba kay wala na tawag-tawag ana. Murag namantika na pud kay murag nakasige na lang permit pud og kanang wala na ba sige lang permit tago pud. Apoy mga ning anak nga makuan, pero kasagaran yun sa mga OFW nga mingawon gyud na sila sa ilang pamilya sa Pilipinas. Murag gyud na ilang kalipay nga makaistorya, makahalubelo sa matag adlaw. Muna ang pinaka real talk gyud na siya. Nga may tungod sa ato ang mga ingunta nga mga pangunahuna pod sa unang panahon. Atong wala pa ta maka-abroad, taas kay tawag mga hunahuna nga unta lagi nga na makuha kapot nato na ana mo. Makuha gyud nato na, pero kung maka abroad na ka, makatilaw na ka og abroad mga ka-travelers, mingon na ka nga
Naman ako'y trabaho, nagautang-utang man ko. Ay! Wala ba? Naman ako'y trabaho, dagan ko utang. Muna nga, ato lang po lang sabton nga, nasa utang, napoy utang, nasa utang, nagtalikod niya mo, napoy utang. Sabto na to siya ka-travelers kay, ning ala gina siya basta daghan og kwarta. Daghan yung utang sa tinuod lang. Kay, nagasalig naman ka, kay, anapit ako yung trabaho, mangutang ko diri, mangutang ko dito, anak. Pero, pagkadugay na po di mo, makakontrol na po ka na makakontrol na po ka pag kumanin mo kontrol na makasabot na ka nga kining kinabuhi gid sa kalibutan aduna na gyud ay ending sa kinabuhi kay mingon na ka nga akong tinto na ko ani karon murag mo na ang lifestyle sa tao mga katabulers kay mahinungod sa ato ang mga kagahapon nga mga istorya no atong balik ko na to ang mga istorya nga mga ingon ta nga mga kagahapon nga mga istorya ba sama ng mga kanang sa kabukiran ba isto tag mga kabukiran na ni kanang mga kabukiran sa nang panahon no? Dito ta sa kabukiran nga gaw mamakaw tagaw kay ang kuan may karon nalanggi may kanang mga mais ba ana ba no so kanang nga word nga mamakaw mga katabulers tagsa na kinato na magamit dire o sa gani tungod pud gani sa panahon na pud siguro nga nagkahitik na pud ba sama pud ana mga katabulers kanang mingon buta nga lami ana karon ko ay init naman kayo manggalas ta alam galas ba manggalas bukid manggalas gani ka na murag sunugon gani mga katabulers para manggalas ka ba manggalas ka sa bukid para tamnan nimo nag mga kamote balanghoy mga utanon ba una yung mga word nga mga bugat kay sa kabukiran napay mga bugat nga mga word sa kabukiran mga katabulers nga kanang muingon gani nga nang wala man tay sudan karon manguhong ta kanang uhong ba uhong katabulers manang uhong kanang di la ko ma-explain ng uhong pero ang katong nakaagi gyud ng uhong katabulers lami na siya makao na siya uhong no mga words nga wala na magamit gikan sa gawas gikan sa Japan sama po anang kanang mingon ta nga kanang wala ta mga katabulers nga kanang mga wala matay pulaig karon no kanang pulaig mo pinaka words nga punay pinaka the best nga Bisaya nga angay na tong di na to kalimtan sa kinabuhi nga samtang naning kamot ta kinakailangan gitag pulaig ba nga muinit kita ka kurin muinit kita ka dugayan kay usay kining manarbaho gud ta sa gawas mga katabulers murag mabugnaw to usay murag tinuod lang murag pero tungod sa ato ang mga ginuna sa Pilipinas mga pamilya makusgan gud ta manigingon mga katabulers sila nga atong kusog ba napay mga istorya sa una mga katabulers nga kanang istorya sa una sa kabukiran ba sisgot tatanay mga katabulers kay wala mo tayo lang kuha na ni lingaw importante nga malipay ta napay hisgot sa wala mga katabulers nga kanang gitawag nila kanang bulitik mga katabulers kanang bulitik na pulaig ba muna pulaig mga katabulers muna nakay bulitik dia brad or nakay bulitik dia gaw sa bulitik kanang bulitik mga katabulers muna kanang murag ipulaig ang bato na sa katabulers mga kanang murag duga kani mga katabulers nagduga nga isindihan mo siya muna ipulaig di mga katabulers muna hisgot sa mga kabukiran sa una kanang mga bugat yun nga mga words nga wala na nato magamit sa karon ba nga nata karon sa gawas napay mga bugat nga mga words mga katabulers nga kanang mingon ta nga mga nagkatabulers nga magkalus tag tubig muna yung mga bugat sa kabukiran mga katabulers muna yung mga bugat nga angayan nato nga hinumduman ng magkalus tag tubig ya kuyaw na sa bukid mga katabulers kaya pag ingog bukid pangpang na katabulers ba imuhang kalusan ng tubig kalus ka bukid mga katabulers nga bukid nga ito sa unang mga katabulers bukid travelers ang bukid katabulers nga purag basta ting ulan lagi katabulers slide juga babalik juga og kalos atong kuan ba kalos atong balon dito sa ubos ngayon atong hinumduman mga katabulers ang mga istorya nga mga laglom og nindot kay mga katabulers so kung napa mo ikadugang sa ubos mga katabulers nga mga istorya nga mga bugat nga Binisaya
isulat lang niya katabulers kay angay nga ipahinomdom na to sa uban nga naadre sa abroad nga dili gyud to kalimtan ang mga word nga mga bugat kay sa Bisaya. Kung di kalain-lain man ta nga mga produkto na taga Visayas, na taga Mindanao, taga asa pa man nga lugar nga mga Bisaya, no, ang mga bugat good nga words mo dili na to kalimtan. Daghan ang mga bugat nga mga words nga kanang pinaka dili na gid na to magamit kay makanapay usa ka katabulers kana ganing moingon kay katabulers nga kanang na gani batang katabulers ayaw agi dia kay naid akong batang ana gani kanang gitawag lag batang mga katabulers dako nang kahoy mga katabulers ba nya nakababa gani kay nakuanan sa kanang bagyo or kusog kay hangin o pag hinahinay da kay batang ra mga dako kayo muna ang mga istorya sa mga katawhan sa mga katabulers, istorya sa tong mga ninuno nga dili na ginato malimtan sila ba nga nawala na rest in peace na pud sa kalibutan. Muna yung mga bugat nga mga istorya og di ginato malimtan na sa kabukiran na to. Napagani word gani nga traveler nga kanang dili na kay magamit ni, no, kanang dili na kay siya magamit nga word nga kanang muana kay travelers nga kanang lagitik ba pero ana kay lagitik kayo kuan karon bro, lagitik kayo ang init karon. Kana mga travelers atong hinumduman na nga lagitik, mga lagitik gikan sa kinabuhi ba. Grabe na nga mga words mo na pinakabugat sa mga kabukiran sa una. Ang di lang yun na ito malimtan sa unang panahon nga napata sa kabukiran mga katabulers. Kana yung tinapa og udong o kanang napay mga miswa o gina pinakadabis sa kuan kabukiran sa unang panahon mga katabulers. Kuan na siya kanang bugat na siya nga mga istorya nga dili malimtan sa kabukiran ba nga doy palit og mga tinapa dito be og miswag udong muna pinakadabis nga istorya sa kabukiran. Amot na karon kung naapa ba na karon nga mga kuan karon nga mubaktas kini mga katablos, mubaktas ka og tag 1 kilometro ana ba 2 kilometro ya napagiuban katablos nga tinaparag udong mga katablos nga bukid kina katablos ubos lang siya, ubos lang yung sila mga katabulers kay palit atong tinapa o gudong ning anak ka bililhon sa unang panahon, no? Di na to kalimta, no? Napay mga words sa una ka-travelers nga pinakakuyaw nga words nga dili na to malimtan nga namingon nga travelers nga nang kuanday ka nang manglugsong ta karon kay ato ta dito kay naay tay kuanon kuyaw nga words ano manglugsong. Ambot kung nakakuan ba mo ana, no, nakaagi ba mo ni ana nga mga word nga mga unique sa kay nga words nya mga unique nga words nga dili na nato magamit diri sa gawas ba nga pinaka kanang murag so nang panahon mura og bililho nato nga mga pangunahuna nga dili nato malimtan ba. So muna katabulers pero ang atog yung nonaon gyud nga sa tong kinabuhi nato nga dinhi sa kalibutan labay ra gyud ta, lumalabay ra ta daw ang atong kinabuhi daw murag walay pulos. Pero kung nay Ginoo sa atong kinabuhi mga katabulers aduna gyud tay kapuslanan. Kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi wala ang butay mahimo. Magunsa man ang atong kinabuhi kung maangko na to ang tanan wala tay Ginoo sa atong kinabuhi nga travelers useless. Muna nga ang Ginoo ra gyud mo atong suga sa kinabuhi. Muna ginatawag sa nga lampara ba. Muna lampara mga katabulers. Muna nga akong mahinumduman sa una sa panahon sa una sa akong pagkabata mga katabulers dito sa kabukiran. Adunay mga panultihon niya dito nga lang murag ala kay katabulers nga dugkiti ang Petromax. Kuyawa nga ko ano. Kuyaw kay nga mga pitik sa dila mga katabulers nga dusliti ang Petromax. Muna to ang mainumduman sa tong mga lulog-lula, no. Muna nga sa tong mga lulog, mga lula og mga
sa itong mga ninunuso ng panahon mga katabulers. Dili ginato sila kalimtan kay sila ang naghatag sa tuwa og mga panultihon nga mga bugat ba. Sila ang atong murag, sila ang atong duyan sa kinabuhi ba. Sila mo'y naghatag sa tuwag dila nga kita makasulti, nga makahatag, makaampita sa lang mga panultihon mga katabulers. Dili kay na siya magamit diri sa gawas, pero importante nga atong hinumduman nga kita gikan gyud sa kabukiran. Pero katong wala magi og dato gyud siya, dato gyud siya kayo gikan sa iyang pagkabata, murag wala na sila kagi ning ana nga mga words ka traveler. Pero ako nga nagkaagi ko sa kabukiran, nagkaagi ko mga kapobrehon, naagi na ko na siya nga words. So yala na taman mga katravelers, ang ato ang bulawanon nga makuha karon nga ampingan ginatog mayo ang atong kinabuhi samtang may kinabuhi pa. Ampingan bisag asa ka man karon nga lugar, importante nga ampingan gyud nimo ang imong kinabuhi. Ampingi kanunay mga katabulers. Daghang salamat kaninyo mga katabulers. Dalay ko ng Diyos. Chan Travelers. Panay Travelers kaning. Salamat sa inyong pag-subscribe, no. Salamat po sa inyong pagtanaw. Kung nagtanaw mo nya wala mo nag-subscribe, daghan gyapon salamat kay importante nakatanaw mo, no. Salamat. God bless you mga katabulers. Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So yun lang.